Mga igsoon, kasagaran diha sulod sa pamilya, ang amahan, inahan, ilabi na no kung matigulang na sila. Ana ang kanulay nila nga pagpahimangno diha sa ilang mga anak, nga untana maghinigugmaay, magsinabtanay, dinha sa usag-usa. Mao ni kasagaran nga atong madungog diha sa atong mga ginikanan, ilabi na diha sa ilang pagbiya nining kalibutana. Mao ilang pangandoy nga kung wala na sila, anaunta na gihapon ang gugma sa usag-usa. Kay kasagaran kung wala na ang ginikanan, ana man usab usahay dili na maminaw sa usag-usa, dili na puy-an ang paghigugma kung unsa man ang gitudlo sa mga ginikanan sa dihang buhi pa sila. Mausap kini ang atong nadungog diha sa ebanghelyo, ang atong Ginoo nangandoy kanunay nga unta na magkahiusa kita dinha sa gugma sa atong Ginoo, usab diha sa atong Dios, nga diha sa iyang pag-ampo nga unta na kita makaila diha sa atong Ginoo, nga sama raw sab nga kita nakaila dinha sa amahan. Mao kini ang pag-ampo sa atong Ginoo, labi na dinha sa iyang pagbiya, labi na diha sa iyang kanunay nga pagpahinumdom dinha sa iyang mga sumusunod. Mga igsoon, atong makita sa usa ka pamilya kung wala ang panagiusa, kung wala ang gugma sulod sa pamilya, sa laktod nga pagkasulti kung wala ang Ginoo sulod sa pamilya, dili gyud magkahiusa, dili gyud malig-on ang relasyon sa usag-usa. So kasagaran kung wala ang Ginoo diha sa pamilya, dali ra magkaaway, dali ra magkabingkil, ug wala ang panaghiusa dinha sa pamilya. Ug gitudloan kita sa atong Ginoo kung kita magkahiusa diha sa iyang ngalan, ilabi na kung anaa ang gugma pananglitan sa pamilya, ug bisan gani mukumugawas ta sa pamilya, pananglitan diha sa mga komunidad, diha sa atong simbahan, diha sa atong pagpangalagad, ug sama sa panagiusa nato karon, kita nakiusa diha sa Ginoo, diha sa iyang gugma, anaa ang atong pagpaningkamot, ang atong pagtan-aw, dili lamang sa atong kagalingon nga kaayuhan, kundi sa kaayuhan sa kadaghanan. Mga igsoon, ang pag-ampo nga gihatag sa atong Ginoo alang sa atong kaayuhan, usab alang kanato aron malig-on kita diha sa atong pagpadayon diha sa pagsunod kaniya. Gani sayod kita nga ang iyang mga tinun-an sa diha nga kauban ang atong Ginoo, iya man gipakita ang kanunay nga pag-ampo, ug nasayod kita nga ang mga tinun-an ana usab ang ilang pagsandig kanunay diha sa atong Ginoo panahon sa mga problema. Apan dili kanunay nga ang Ginoo ilang makita, anaa ilang masultian sa ilang mga problema. Dinhi gipakita sa atong Ginoo nga bisan tuod kung dili nato siya makita, kung kita magpadayon diha sa pagpaningkamot nga magpabilin sa iyang presensya, sa iyang gugma, sa kanunay anaa ang Ginoo. So bisan pa man sa mga kalisod, bisan pa man sa mga hagit sa kinabuhi nga ato nga magian, ang Dios na pahinumdom nga siya ania nagauban kanato. Ang gugma nga iyang kanunay nga gipaambit kanato, kini unta na ang kanunay nato nga paningkamutan nga puy-an, paningkamutan nato nga atong maangkon aron na diha sa atong pagpadayon sa atong kinabuhi, kita sa kanunay ana ang atong pagtan-aw, labi na dong kay ato usab na dungog diha sa unang pagbasa sa ebanghelyo nga sa umaabot kita usab makaambit diha sa kahimayaan. Kaya naaman ang pagkabanhaw, mao kini ang gisgutan diha sa unang pagbasa
Ang mga Saduseo, wala sila mutuo diha sa pagkabanhaw, wala sila mutuo ga anghel, wala mutuo sa espiritu. Uga ang alang kanila ang kamatayon mao'y katapusan sa tanan. Alang kanato dili mao kini ang plano sa atong Ginoo nga human sa paghatag sa kinabuhi hunya matapos lamang diha sa kamatayon. Ang plano sa atong Ginoo alang kanatong mga magtutuo, mga sumusunod kaniya nga kita magkahiusa kaniya sa katapusan nga adlaw tungod sa gugma sa Dios. Maunta na kini ang ato nga paningkamutan, sugdan nato diha sa pamilya nga anaa ang kanunay nga pag-ampo, panaghiusa, anaa ang kanunay nga pagpaningkamot nga buhi ang presensya sa atong Ginoo. Usab ato kining ipaambit ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kaya pinaagi niini kita usab sa umaabot puno sa pagtuo, puno sa pagsalig, makaambit kita sa kaymayaan nga kanunay nga gitanyag alang kanato nga niya buhi pa. Mga igsoon sa kanunay ang Dios nagpainumdum kanato nga ang kahingpitan ato alamang diha kaniya. Ang atong masinati nining kalibutana, mga sakit, kalisod, mga problema, ubisan diha sa realidad sa kamatayon, nagpahinumdum kanato nga wala pa kita moabot sa kahingpitan. Ang kahingpitan, ang kahimayaan, mao ang pakig-uban diha sa Ginoo, pinaagi sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Sumaunta na kini ang atong tan-awon diha sa unahan. So di lamang unta na kita magtan-aw dinhi kung unsay ato nga makita, unsay ato nga mga kalibutanon, nga mga kasinitian nga maghatag nato kalipay, kundili mutan-aw kita sa unahan kung asa kita padulong. Unsa man ang plano sa Dios sa matag usa kanato. Kay nasayod kita nga ang iyang plano diha sa pagpangluwas kanato, mao kini ang iyang tumong nga kita magkahiusa dinha kaniya sa umaabot. Palihog sa pagtindog.